Sagudahin nga ti surat ti pakasaritaan ni Magno nga napoluan uray may sa alakay. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagrubrubuatak. Manong Magno, papadaman dinamag ni Belen manong nemi nga ading ko. Kabalay ko ni Belen, kadito takkalabalay ko manong. Takkalabalay ko konak. Talima, digiti anak mi. Kadidi asawak ka ni Minda. Ada itan sa nga pulo, ket lima nga tawen anabalwa. Digiti lima nga anak ko manong nemi, ada pamilyadan, idi nagkaasawa dan, nadandamatan ti bukod nga balay. No muna, upat nga babae, may isa nga lalaki. Kahit ko kumaidi manong nemi nga dyan kakaiso nga lalaki nga anak ko kat iso kumat makadanak dito'y balay. Ngem naturturay mo dyan asawa na dyan manukang ko. Ngem iti iso na. Saan na nga maiturturayan dyan asawa na. Under kunatan sa. Kaya dagiti babae nga anak ko manong nemi siyempre inyawid ida dagiti asawa da nga lalaki. Ni Mat Belen nga ading ko nagbakit met abalasang. Iso nga, da kami na, tagdenden na. Isalutsud ko manong, papanamanin. Nagagpasyar. Tada ka di man balak mo nga, da ka di palang balak, da ka di Ilocano balak. Panggep, da ka di palang panggep mo nga gasawa. Narigat tagbay may sa Belen. Manong ang dakmat. Kapsat ka saan ka nga asawa? Madagsid ka. No, mabalin nga asawa tagkapsat. Lakay ka, manong. Manol pala tawon ko, anak pa senior citizen. Ang mga makasara kayo ti babae nga manghut-hut keng ka. Dakad ngort among pili. Inuti ay pagpaspasyaram. Iti may isa nga resto bar. Sos, GRO? Nga GRO. Waitress laing suna. Nako, naging waitress lang amanong. Sa bali di GRO, sa bali mat isuna nga waitress. Dinakat isura, among taramitek. Maturog kalatan. Awan ti asikasyon mo saan nga di business ta, ita tiyandaan. Haya? Di baglakwan ti RTW. Yan siyak met, siyak ti makamoy ti talyer. Dalawag ka di Belen. Manong. Sige, nakaroon na. Pinagandar kon manong, pinagandar kon kunak kumat. Loko-loko ti microphone. Pinagandar kon manong name dati owner type jeep ko. Adamot kit kutsik Ngam dati la tramatek, napugpugi para kanyak dati owner type jeep ko. Ayun nga manong name nakadanon ako ni Resto Bar nga ayan ti kayat ko manong name nga pasyaren. Iso da ito ni Mabel. Si Mabat ti may isa nga waitress. Ay, sige kaya. Tatamag no. Ni Mabel ada. Ada customer na. Anak customer yung bagbagam. Nudaduma da kam nga waitress, alam da kami nga itable. Ngam da kami iruruan. Kasta. Segala talang arutan. Ti mga serve kanya. Beer. Pulutan mo ngayon. Ito dati. Tayo pride bagis. Ada katan na palabas nga may isa nga oras nga nakatanlo akong nga botelya warang name Ada pa lang ba Jay? Customer na. Tesi. Yes. Tata, Magno. Sino na Jay? Ay, may isang agar-arap kayo ko na Dan sawad kayang karibal ko. Taabi manong. Ay, tata. Aram mo ni Mabel?
Abay madi? Oh, may sa akin nga lakay. Abay nung lakay ako, diyak kayan. Diyak man na mo. Balo akon. Diyan lang kapsat ko di kabalay ko. Dakkel di balay ko. Kahit kahit ko kumanga, at nakaduwak. Nagbaling asawa. Ni mami nga dito, pag umay mo pagpasyaran, o bunong pagarman. Kaya dito nga tinakakita ka ni Mabel. Ngayon kurso nadak. Sika kumaangin, ay, oray, sakti kurso nadam sa ang kakayat, laklakayan ka. Nagloko na gitoin. Abay nung lakayan, awang mabalinan. Mano pala tawag ko, tsaka nagbatpaya senior citizen. Baka nung lakayan, awang mabalinan. Baka nalala yung tilakay. Nakunak mat itinakim ko manong name. 2 oras kon manong. Di man lang pumanawan na si customer. Nakaadumat din isuna iti. Na ginuman na. Diyos? Ha? Mapayak sakit di. Nakunak itinakam ko manong. Ngayon naragsakan na. Iti tumakderen manong name ti customer ni Mabel. At yung papatpat na. Mano nga tamat inted na. Baka takdakil ka niya. Pwede makapanawan ti customer na manong name pinayapayak. Ay, si gagayam tata Magno. Magno ko nung kadlatan. Nakabaybayag ka ka customer mo ha. Kung hindi tayo siya, kadagararim ka nuken ka. Ay, ni engineer. Engineer? Why? Nagkaribal kami. Sino tayo kayat mo? Agaharim ka kanyak, tata? Nagas ka di? Baluak man 15 years ago. Adabukod ko ka negosyo. Talyer. Pagbulkanaysan, pagtariman, tibak na. At dapat kuko nga paglakuan ti RTW. Ngayon na kapsat ko ti magbambantay. Meaning, ada kwartam. Da kwartam. Ado turnong ko. Tugaw ka. Napsuka kon. Di hangga gun orderan. Kasasalita naklatan. Seryoso ka? Tatamag, no? Hoy. Hana kagangaw. Ayatan ka. Mangibaga ka man ti rason tata, no apay nga sika, ti kayat ko. Alaman? Umuna-unay, nadunguak. Adamat mabaling ko. Adam bukod ko balay. Tilang kayat ko kit, adakat kaduak. Adamat kat kaduak ang kapsat ko. Hanak pa'y unay ama mo, tatamagno. Ano kung mapitisan ko amukin ka? Ada anak ko. Hana? Ada anak ko ti kinabalasan. Talon titawan na, babae. Ayan ako kita. Ada di pagkasaraan. Ada tantandanak nga mga ayawan kayang kuhana. May sabalasitang. Kitun. Di alaan ka sa di balay. Raman di anak mo, kadyay mga ayawan tubing. Talo kayo. Ngayon makas pagaligan ta agdan nata. Di nakparitan ang trabaho met lang. Pinagtrabaho ko pa lang. Second, di ba nagkahayrak sa jetalyer? Agtrabaho ka kanyak. Duwata nagtrabaho. Data nga, duwata mga sikaso na negosyo. Paano pa nga muna? Tatamag, no? Yung tata, masulutsot ko man. Umikar ka di pailaeng? Ana? Umingar ka di pailaeng ko nak? Kasanor nga maamunta, no di tapadasen. Kasla kumaita. Mabaling ko akarawain?
Ambi nga ita. Apay, ako matirason no agriing dato'y papaumok ko. Ipakitam tapuon di barukong mo. Hana? Ipakitam tapuon di barukong mo. Agdumog kay tayan ko. Sige. Agdumog ka. Neta. Mayat ka din. Agtuga ko itapay ko. Dito eh. Allah. Allah, kasalamat lalandukan. Allah, tata. Mamati ka itan? Landok samad ta ita? Di isal-sal mo ta imam. Huwag nagpeso. Tatamag no. Mamati ka itan? Oh, baka bagbit lang na ita. Baka saan nagpaot. Sabi nga dito padasan. Sana ka pa iruruaro. Tadno mapaniknikam. Umaykan sa jibalay. Hanggang baybayan iti anak mo. Panunutek pa. Ikanak ti makalawas. Ikanak mampay. Allah. Naandur. Manong nemi nangalaak iti kwarta iti walad ko. 3,000. Impapatpet ko keng kwarta. Anlatan. Imana nga napatpatakdetan. Aman, alam ni. 3,000. Meaning I love you. Hinakon. Paano nung tema, ha? Makalawas. Agsubliak to. Ngayon saan kung inura iti makalawas manong nemi takalbasan laeng iti talungal daw na panak manin. Imbag tawang customer na. Hindi ko nakalang lumakalawas. Talungal daw matlang ha. Saan ako nga makauray? So nga, imaya kon. Aga ka di matlang agaangaw, tatamag no? Saan ka agaangaw? Doon ka ano nga ron? Or itan, hanggang mabalin intun bigat. Edit ko kayo nga address ko. Datoy. Data, kalsada, house number. Kabisadog dato nga lugar. Adam mo munta? Mamit ka di. Ngayon maday di nagpatarimaan. Adalugan ko nga, lugan da nga pinatarimaan da. Intulod ko kada ito nga lugar. Umayag tumigat. Na oras. Masapa. Alas 7 no kririing ha? Urayin ka makaring. Mga lakon dilugan nga pagbunag karigitig. Gamit mo. And then sa jeep mo. Ikakto ti kargadera. Paguyudak to, ti kargadera. Sunto pag-ipananta. Mat ka di unang gamit ko ha? Digit alikamen. Awan. Nadanon mi digit alikamen sa dyan. Sige, digit arwatan nyo latangan. Ang problema. Sigurado ka? Wan. Basta yung tubigat. Umayak to natin inted mong address. Manong name kada di nga rabi kabigatan na ko nakdi sagsagana kong tipagluganak. Iti kinasaritak ni Belen. Belen, manong? Tapno saan kan tula mas daw, ibagakon ken ka. Maligap mo ko nga nak-ararman? Manong abay. Isang petkon into madamdama. Inakalain. Hala? Anak klase na natin ang babae.
Babae, malasang. Iso na lang tadaan anak na. Ana? Disgrasyada? Disgrasyada o nung balo, basta anak na. Duwada nga gina, kenjay mga aywan dyan anak na. Balitan luda. Nalaw mati balay. Demat kwarto nga datilaod, kwartom. Manong, baka hut-hutan na kalang deta nga babae. Amok teraramidek, balen. Biyag ko da ito'y. No kaya't mo akit suminakan. No kas pagadigantahan kay ito ang kasurutan. Bagyan ako magaroon. Mapagkakarig di ka na dumakapsat ta. Manong met, kakaiso ng dakla ti balay mo ko. Awang nga rin ti reklamo ma. No isang pet konti balin nga may kaduwang asawak. Balin nga ipag mo. Sukat na di asawak. Amo ka din ito, di kita anak mo. Nabayagan nga wa ti bibiyang da kanyak, di kita anak ko. Ni ay ni uy. Uri tawagag ida. Nga mudang siyak ti tawag, handa kay kaskaso. Damot mo rin nga tumawag da. Baka no adan tumasauda manong. Ay susapo. Tibang panunutek belen, no awang kan, agmay may sakon. Tapi nanawan da kung di kita anak ko. Kalpasan nga nag-aasawa da. Sige manong, sabay ko ma, tas ang kagbid doon. Napanak nga ruden manong nemi balasitang ti mga aywan iti anak na. Wen, babae iti anak na. Di ka talo nga babae manong. Awang ka dimot lang tigriri. Di ka anak mo. Tikapsat mo ako na. Awan sa bali ang matungpal no saan nga siya. Iso nga akong pagdaragam. Sige. Ay, haglugan ngayon. Ano na ganda to? Yaya? Sally? Naganda anak mo? Lily? Hi, Lily. Come. Come to daddy. Daddy? Ano lolo? Daddy Lakay ha, daddy? No kayat mo, daddy old. Daddy old? Alam mo, gubat naman. Ay, namang loko Nasingbat ka kadiwat lang. Naloko tata. Kuna ni Sally. Naloko ka no? Dahil babae nga naloko, ha? Basta ka naglaki di candy, Anak agluk-loko, daddy old. Wen. Sige, Herod. Alaglugan kayo. Alam mo tingor ta nakonda sa klutek. Sige. Tiyan. Iti sumangpet kami manong nemi adamot pelagayem ni Belen. Ada kami lang. Hanggang pa na pananglukad siya tiyandaan. Adamdaman manong. Inururay kayo. Tapno mamamukha lagos na ito'y sangpet mo. Sino katakwada? Kaya data, ina. Balasitang baladata mga ayawang nga data ubing. Hay manang. Mabeltinagan ko. Belan mit kanyak. Magkasta pa nang kitam kanyak manang. Awan. Kahit ko lang ang mama mo, ananaing. Di may kadwa nga ipag ko. Abay may kadwa. Sukat na di natay nga ipag ko. Ay. Abay nga na disgrasya ka. Manang, Belen. Oy, Belen. Ako, takarbo yung mga interview, akasta. Kayan Mabel. Aya, Sally. Ubay mo ni Lady. Subrate. Isa rin ko rin arawatin mo. Agsarita tato, madam naman, manong. Ingka kakidag mang lukatan di negosyo. Sige. Ulit gawit ak tubad lang, rabi. Dinaksamat kayat di kapsat mo. Haang nga iso iti mapaturay. Siyak. Sige. Di kayat ko. Adan bukod mo yung pagyanan. Saan kami nga kaskaseran. Ken ana.
At nakaidnak. Sally? Ay, ma'am? Nagkwarto ni Sally. Ito yung abay. Ito yung kwarto ta. Master bedroom na ito eh. Ito yung abay, pakante, isot pagyan ni Sally. Nagkaidadakin ni Lily, di ba? Uwin, mamano ka idaktanan ko. Malayan nga sumangpetak. Mag-iayam kami, arakupek, kasarita. Salasakbay nga mapanagtrabaho. Sige. Sumrek nga rin ito sa kwarto. Tasik ka kin siya. Sumrek tamatin dito eh. Ay kakbuteng. Abay kas lakal na bumutbuteng. Adamat palagam. Sino yan ha? Ladawan di asawa. Ikatay mo no. Mga nararayaan na. Jadi ka ta. Ladawan mo ito ni Camille Kunta. Hindi taok subak ti badok manong. Abay ang kuksub ka. Nagsukatak. Tinurong ko tiri daw. Inlak ko. Kaslada kahit mo sawan. Tatamag no. Tataka di ba lang? Hindi katay kun manon na iti pantalon ko. Nakabakserak. Manong naimikit kitain na ti batog. Ti brief ko. Egin ka nung naimi nga nagdumugid sang wanak. Detang ko na. Mlaitan. Napanin. Dati po unti barukong ko ti mangpariing deta ha. Nagganami din. Kahit mo iganita. Ang ko lang iganan. Inikat na mo tenterwatin naman. Kat nagparangan manong nimi dakiti duwa nga mansanas ti barukong na. Kunam, slak lang nagsubli manong nimi ti kinagtutubo. Napahaot man lalay ta? Sintirin ta. Manong nimi, sinakroy ko ni Mabel ngayon paedan ni Tikama. Uwan manong inaramid kumit iti amin nga kalalaingan na nga romansa. Manong nimi ingkarik iti bagik nga saan tupulos ngagbabawi ni Mabel asimurot kanya. Uray may sakla alakay. Uray may sa alakay. Iti kagabo na manong nimi. Nayanta na kinibibig ko ka na kinidua amansanas na kit magustuhan na ter aramide. Iso pa yan manong nimi tinangiduron ti ulok ni. Pakananak nga ta. Na ito ti paglaengak manong nimi. Ay kunadan amom lakit ter aramidem kanadan experience mo. Talagang mapnek deti asin numan akapareham. Manong nimi gumanaten ni Mabel deta di kapo na manong neto magustuhan na nga kalkalaingan na manong nimi titibker kentangsit. Ura na paaray manong nimi idi irusud ko. Amay. Saan nagbabawi magno? Urenton bigat ikasarnak. Saan nagbabawi? Manong nemi narnek napnek launay. Wen namin ado aging ka ngarimteng met itinaminsan kanya. Kanimpuswak ko manong nemi dagiti na barang ang likido iti uneg. Nga adadda nga nagasugan na tanarik na dagita nga na barang ang likido. Imirot ti parang kahit-kahit na kanya. Mapanak manin ko na naman. Ure may salakay. Ang galing. Nagkakalimat lang. Unay, Magno. Kas na ko nagkangkahitay. Urin ton bigat ikasarnak. Hindi talayang nga. Baka da kontrabida. Tikapsat mo. Hangag baling nga kontrabida ni Belen.
Tawan nga dasan na saan nga na siya at nga pagpakita na kang ka. Pagtalawag. Awan sa bari pa pa na nalita. Namata pa naghatap na kanya. Bakit panangipagarup na kan? Saan na kayatan? Talaga mo na saan kang kayatan? Itay. Ngim ita. Kayat ka, uray lakay ka. Uray may saka lakay. Kayat ka. Ngim, makaibtur nga tamit lang, makaantor ka timot lang dito. Awam mo ton, nalpay mo ton, kaya apay. Sikamot din ang mangipamuspusan tapno. Umingar nga tumangsit man eh. Kinunak manong nemi jakamot no anyat napan na inala. Napan na pinunasan manong nemi kalpasan na. Di pa nang igigim na. Imingar manong kunam. Insak mo. Huy. Nalayang magkaya mga man tiloko. Aging ka manong nemi nga nagbolingling ti posisyon mi nangan kaming kadua. Ore kam lalamitlo manon na imi. Naantur ka nga talaga. Magno, uray lakay ka. Ato pwede kita lalakay dita. Nga naantur pa'y. Siyak tukid din. Ngawang pa'y 60 atawan ko. Anong name remor kami niti kwarto tagluto ko na. Ramanang tiluto kita. Naimas ka, di naimas matiluto. Di ba? Ngurk na. Kumusta agad anak ko? Sali. Apay manang. Kumusta kayo? Okay kami manang. Orita, tugot ko ba kita ay ayam ni Lily? Very good. Wait lang kayo jog merienda. Huwag kumamanang. Sige di manggita ko meriendain nyo Juice. Nang template ti Diyos man. Kitsi ka. Ano meriendam? Diyos man. Awan ti mabaling tinapay? Da. Arare. Edo ti stuck dito. Napuno ta rep. Kagabot before ng may kayo. Pinunok ta rep. Ado da kita mabaling nga sidaan. Ado da kita mabaling nga meriendaan. Sige. Ikan ti merienda rin kita doon. Kalpasan na, agluto ak. Naimas ti luto. Kaputa naimas ka. Karabyan naman nung name di sumangpet di Belen. Ti asawam. To. Manong? Agluto to. Amo na magluto? Naimas ti luto na. Sa nagluto talda. Maramanan to. Magkisangong tao mga gana kami Nakilatan. Ganun na kayo. Mga anak tulatan mo kayo tumangan. Kumusta ti negosyo? Okay man manong. Ada nagiti kapigsan na nga ada mapastrek, ada man ti kakapoy na. Kadya nga nagtarilya, nabaigsahan ka na panin. Mabanag to yun bigat. Urita, awang problema to yun. Ada panawak, ada sang patak. Magananad ka lang manong. Anong gananad ko na? Kaya data kwartam. Amoy warwarang, isiptim. Baka ada masulisog ang mga ala. Awang pati bagdanagam, Belen, nasingpet ni Mabel. Halang nga man ang gundaway. Kaya naragsak, naragsak kami. Paparagsak mo lang manong. Kaya muna, di ba nagkunam kanya? Dadangar ti kabutbuteng ko Ang mga natalawan na kanto na sa among paragsak. Kung wala kita, dumadlatat pamuspusan. Iso ang pagdanagam. Sana nagbidot, iti may kadwa pa ng asawak. Makabulan kami ngagdandan na kini Mabel, manunemi saan namit lang ng papilit tinapan nagtrabaho. Iti dating ang pagtrabaho na. Kabuta, duwa kami tagkuyog manunemi nga mapan iti talyer. Ison ti pa nakakaherak manong name italier. Inya mamuk ka na iti ubing ko. Kaya doa, boss.
ni Mabel. Ti asawak to. Iso nga ti awag yung kengkuan ha. Boss met. Boss? Haan, ma'am ko na yun. Sige boss. Hello ma'am. Hello. Sige. Siyak nagbali nga kahera yo. Haya? Nanabanan na digiti ko ha. Datay danunek ka kwarta. At danang yawat man. Dito pagyanam. Dito ka. Dito pag nagbayad. Natadumawat resibo. Dito mati pagresibo. Halawag. Sir. Ay boss. Bayad. Sige. Dumawat ang resibo. Saan boss? Sige. Ano rin ito eh? Tarimaan? Vulcanize. Titalo boss. Wala. Sige. Kasi pa pa ha, Mabel? No, ano dyan ma-receive mo? Damagam no? Ano rin ito? Repair? Vulcanize? Surat mo dito sa panjagatan na. Kaya? Sige. Adamat experience, adamat patas ko nga nagkahera. Iso ang pagdanagam, boss. Musta hanag mong ganyak. Kung nadadat trabaho, sikat di boss. No dadat yung balay, honey, babe, sweetheart, mahal. Naragsaka. Sana kagbabawi na simurot kang ka. Kamutan na laing ka. Aga na kami? Una. Ay, Jesus, mayat nga rin ng gasta. Aga namin tati ading ni Lily. Baga bututan nakpet yung talo. Kaya mo lang iti talo. Di talo. Di kitanak mo. Awan pag nanangim ka na kitanak ko. Tasanda ko nga bibiyangan. Iti ada asawa dan. Napaadal ko edad. Goodbye, bye-bye. No tawagak ida. Kumusta at kumamad ida. Di da pesong batan. Amuda nga nasaya ti kasasad ko. Nangaruna ita. Tadakan. Planon na doon ti panagasawa ta. Tapos ta, makuna at talaga nagasawa ta. Kawa na, nagasawa ta, no nakukuam, kuhakbatan, kukatangan duwa. Nagkasar kam nga road ba nung nemi kini Mabel kat imay dikiti 5 nga anak ko. Agraman manugang kan dikiti apo ko. Naamamuda man nung nemi ti stepmother da. Iti makalawas nga kaadada dito'y balay, manong nemi kalpasan ti kasar, nakapulapul da ni Mabel. Iti agawid dan, iti lugar da, thumbs up. Approve. Papa. Okay, ti da pilim nga sukat da di mama. So nga saan ka mang matantanagan ita? Kabuta, malaksid kini Auntie Belen, nga kadkadwam, at tapahin asawam. Kanatapahin na. Buryas na. Baka iti mabit at ang tumatan kapsat mi keng ko na. Dito ko makarod ti kaya kahit ko. Pututak ti talo. Tadto di kita anak ko keng ko na. Isudan to sa nga mangbaybay akan niya. Tatang mo't, ni papang mo. Siyempre, dapat tibukod biya pamilya. Kaya giti putot mo to keng ko na. At ang tumatan pamilya da. Umadayon ang tumatan Ngayon kahit kung ang dagbati nga may santo katakwada. Tapos ni kasta, adan tumangayawang kanyat. Nangruna kat na ubing da asawak. Awang pa'y 30 na. Kadsyak. Umadanin ti panagsinyo citizen ko. So nga, dito tiga po na no apay nga nangasawak pa'y tapno at damang bantay. Mangdungdungo ang mga sikason to kanya. Dito nga ron ti pagkasalitahak manong nemi o may sak alakaya kunada ngayon makaasawak iti may kadwa. Nga dyak babawi kapag nagbalingan na siya at nadungo ni Mabel kanyak. Napututak di duwalain man. Huwin, iso nga talo ita, dagitipan na kaanak niya. Dito nga ron, ti pagkasalita, galagyaman naglaunay, ti anus mo nga nangibasa, at sapay kumata adamat na ibatik nga adal, libliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak ka nagdangag, kan nagbuya, more power to your program. To agyaman nga pagaya mo, Magno. Thank you, Magno. Yan. Nitin ka pa nagsunat. Oray may sa alakay ko nada. Kapit pa yung unay lakay. Umot pa 60 ba yan. E din to taad doon dati kita ko. Taon pa 20, kada 75. 80. Mabalin na pa lang.